Wow! Gahapon hotdog karon embutido na pod. Wow! Muta uy luto na pagyod. Kaunan din akong isa. Wow! Labay din ako niya para wala ebidensya. Lamia pa unta mo usab oy, pero dili na lang ko kay sala man daw nang manghilabot og dili iya ha. Pero gamay ra akong nakaon, gamay ra akong sala. Agian na lang nako na. Ay dili na lang ko mulakaw, bantayan lang nako ni kay basin og mag-abot ang tag-iya, mangayo na lang ko. Humuta na oy. Dugaya sa tag-iya oy, kinsa man gyud tag-iya ani. Humutnong kaayo. Alam ko saan ang gikuha ng gibart, gisimot. Wow, lamia. Hala na, alagi mo diri. Naghilabot na po ka no. Wala man ko nang hilabot. Bunga. Mangayo mo. Wala man ko nang hilabot. Bunga man ni sa abaka. Naman ganit tirungan dia imong gilaway na Uy, wala oy. Dili man ako nagkaon ana. Kinsa man di ay. Kaon naman ko gisa pero wala na ko gihurot kay wala man ko kabalo kung kinsay tag-iya. Kabaluman ko, kinsay tagiyaan na, si mama man ana ganiha, iyahang gitusok diha. Ah, okay ra kaunon day ni. Itaw, kauno na tana. Sige, kaunon tani. Ops, si mama Sama. tagiyaan na, ako magbuot ana. Sige, ikaw magbuot. Una ka debdeb. Sige ka, unsa. Unsa. Lami. Lami Lami kayo no. Wow. Lami kay luto ni mama. Kayo no. Sila tagay sila. Pag una sa ukaon, pagdali ukaon. Wow. Tirungan no, gunitin ning Hindi tirungan. na ilabay na to lang niya. Sunod kay si Grace na pud ang sunod. Ako na po. Sige, sige, sige. Sige man na ka. Si Marin na pud. Ikaw na pud rin. Muta Ayaw gilabot diha. Oy, ako mangitaro. Mataga. Ayaw gilabot diha sa mga mama. Wala oy. Manamon mo ukaon. Ako na pud mo kaon. Mukaon day kag tosino niya ay. Sige daw, be. Wow, lamig kayo no. Kurang kayo isa. Nya na. Tamis kayo. Kayo, Lamig kayo. Kayo pa kung isa. Ay nga, wala daw mamuman ko. Kaya ako man ang amo. Kay ako mang mamatagihan. Kaya naman ako kaya lamig kayo. Nya na nga ni. Lamig kayo. Magkaon kami usap rush. Ate Ashley, mukaon pagod ko Ate Ashley. Nya na. Kaya dagan namang nakaon. Kaya ganina raman ka. Dib-dib. Wala man ko natagbaw, daghan pa man ha. Yan, alam ko si mama rin tag-taon. Kami naman nakaon. Ate Ashley, mukaon pagod ko Ate Ashley. Tama na lagi. Saka ang mama. Ate Ashley, di ka mga tag, daghan ko. Dib. Kanya, daghan ko. Tanawa. Ikuha ni Gibard, nidagan na siya. Pero, sige lang. Ako nang kuhaon. Bahin na natong sulong. Sige, ipa daw. Sige. Ipa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Kapila man ta? Tagwan man ta, tulang man ta, tulo lang kamurin, tulo lang kamurin. Tama lang. Upat-upat man ta niya, tulo lang kamurin. Sige, o, kuliti. Imuha. Imuha. Kuha. Ha? Tungaon na lang na to. Ayaw lang. Masakpan ta. Imuha. Wow. Kuha. Kuha na good. Kalami. Kuha. Tama ramang good. Upat na. Ako man tagi, ako mang mama. Ako ano Ano yan na? Dili, ako man tagi ng mama. Imuha na. Kamurin na. Ano na to ni? Nya na. Tara na. Tara na. Tara na. Nakita ang mama. Tara.